kanus aman nga mahimong muhukom ang inyong barangay kapitan sa panagsungi ninyo dinha sa barangay. Sa gikaingon na base sa Local Government Code of 1991, ang unang tuyo dinha sa lupong tagapamayapa aron mahilot ang inyong problema ug way katungod ang lupon o ang kapitan paghukom kinsay sad-an o kinsay daog. Apan dunay mga sirkumstansya nga ang inyo mismo nga kapitan muhimo sa kagalingon niyang desisyon. Suma pa sa Section 413 sa Local Government Code of 1991. Kini mao ang gitawag og arbitration. Apan kinahanglan nga kamong nanagsungi magkasinabot og inyong isuwat nga ang inyuhang bangi pahukman ninyo sa inyong kapitan. Unya, gumikan sa inyuhang kasabutan, ang inyong kapitan mohimo og arbitration award. Mohimo na siya og hukom pananglitan ron bayad sa utang.